Ning sunod-sunod nga paggabunok ka sa uwan na mga panimay sa Lower Matumbo, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, sobling gisanapan sa tubig. Si Luan Mirondina aduna exclusive report. Sukad sa miaging simana, subling na sinati sa mga mulupyo dinhi sa Lower Matumbo ang pagbaha. Sukad mibunok ang uwan sa miaging Huwebes, wa nay hubas-hubas ang tubig dinhi nga misud na gani sa kabalayan. Ang appliances sa panimay nila ni Rosel Buanghog, gipahimuan na og mga patunganan apan diriyot na usab maabot sa baha. Kapunta makakita ka sa mong sitwasyon karon. Lisod kay sa mong sitwasyon diri ba nga sa uban nito okay ra kay taas man nila diri sa mga kay ubos man. Nangayo ta migtabang sa inyo ha kung sa inyong makatabang diri og mahimo hariasan mi ninyo diri aron makita ninyo among sitwasyon. Ang mga bata ug bisan mga hamtong mapugos pag-ubog sa tubig bisan kun way sulob nga mga botas. Ilang gibaliwa ang kadelikado sa mga sakit sama sa leptospirosis. Pipila sa mga bata dinhi nakasinati na og pangagod sama sa 3 anyos nga anak ni Glyza Alona Vasquez. Tungod sa sige gubog ng tubig nalatay ang ng pangagod. Wala day mo butas, Walay butas mo may butas pero masudlan gapon. Kahinumduman, Nobyembre sa miaging tuig, gipadangat sa mga mulupyo dinhi ang ilang suliran. Pinaagi sa Balitang Bisdak o gipaabot usab namo kini kang Mayor Jonard Ahong Chan. Wa dangti og usa ka adlaw, gipadadaan sa mayor ang mga mulupyo sa dapit og submersible pump aron sa pagpasuyop sa napundong tubig. Samtang pangitaan pa og long-term solution ang naasoy problema. Sa pagbisita namo sa dapit, anaa pa ang submersible pump apan matud sa mga mulupyo nga tulo ka adlaw na nila kining wa magamit. Kini ang submersible pump nga iya sa lokal nga kagamhanan ug gibilin dinhi sa ilahang barangay ron unta magamit sa mga mulupyo matag higayon nga mobunok ang uwan. Apan sukad niadtong Biyernes, gidid-an na ang mga mulupyo nga makapagawas dinhi sa ilahang tubig tungod kay matud pa nagbanaw na usab ang tubig didto sa Tenisan sa airbase. Busa panawagan sa mga mulupyo dinhi sa mga opisyal sa barangay ang malungtarong solusyon sa pagbaha. Mga amo lang untang hangyo nga bisag makapalusot lang tami og drainage ba og panalitan nga ni among unahuna dire nga walay budget bisag kami na lang nga lumulupyo dire may mag-amot-amot haron lang gid unta makagasto makapalusot ni drainage haron mawa ning problema ha unta. Mato ni Pusok Barangay Captain Hostino Book Jr. nga nahinabi na niya ang tag-iya sa apartment sa subdivision diin pwede didto pagawson ang napundong tubig sa Lower Matumbo apan wa siya paminawa. Misaad hinuon si Kapitan Book Jr. nga mahatagan kini og solusyon karong tuiga. Wala na magilaing kalutsan sa ilang tubig. Karon nga year, basin mga probably second quarter of this year, makapalit na ko kuan kini tanker truck with suction pump. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.